Hi, mga unoy, karong adlaw magama na po ko ning herbal nga tanom para tambal ni sa mga samad. Ug masamad ta itambal ni. Karon mga unoy, magsugod na akong trabaho nga herbal. Akong panghusunin kamunggay, dahil parang di akong himag, ako po rin pang kusi-kusion, kaya para i-duklukon. Sugod na ko ng trabaho. A few moments later. Karon mga unoy, naman ako, kampada ni ako ang herbal nga trabaho. Ako na po ning puston, aning panapton nga limpyo, dayon, pagkahuman ani, ako po ning dukdukon, kay para magduga. Kaya ang dugaan mo may akong lutoon, dayon pag magluto ana, pwede itambal sa mga samad, sa mga katul-katul. Na magduklok na ko. Naman ako ng kampan. Buko na ng datulan. Anda mo datulan para duklukanan. A few moments later. Kaya nahuman naman nalata naman akong gidukdo. Ako nang pugon karon magamit ka na iyang buga. Pugon ko. Karon mga unoy, diba na makugduk-duk aning kamunggay o kaning himag herbal. Ako na ning iyabo sa planggana. Dalabay na. Dayon, ang duga ato nare kareo. Karon mga unoy, magluto pa ko ani akong trabaho kay aron magamit na ni og nay kagamitan. Dahil mga samad, dahil mga katol-katol, o kanin na itambal. A few moments later. A few inches later. Karon mga unoy, kumanaman yung kong himo ani, kumanatanan, ikan sa pagduk-duk na ko, pagpuga, dayon, kanig, humanagluto. Kaya mo na magluto, ako na isulod sa sudanan. Karon ini unay mga katul-katul, magamit ni, dahil masamad, magamit para itambang. So, unsa pa inyong yulat, pagama na mo herbal kanang naang himag o kamunggay, pagdukduk pod mo, dayon pag humana na inyong pugon, dan yung lutoon, karon mo makapanambal pod sa inyong mga samad. Ako gani, nasamad ko, mamaya akong gitambal ani, kaning naang kuan, kaning herbal, kaning akong samad, may akong gitambalan ana. Para maayo. Ang masamad mo. Tambalan mo ang kamunggay o himag. Lutoon ninyo. Nang salamat mga unoy sa inyong paglantaw sa ako ang vlog. Naot nga doon namin nakatuon na diha.
Bye!